Unom ang bagong nakala sa Negros Oriental gumikan sa komplikasyon sa COVID-19. Duha sa unom ka bagong namatay taga Siaton, duha taga Santa Catalina ug laing duha taga Jimalalud ug Tayasan. Base sa taho sa peso PHO Negros Oriental, ang tanang nakalas pulos naghambin ug nakadayang balatian. Tungod niini misaka na sa 78 ang mga namatay sa tibok lalawigan, samtang padayon ang pagdaghan sa kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental nga di moubos sa 50 ka mga kaso kada adlaw. Sa barangay Manalungon, Santa Catalina, siyam ang natakdan sa sakit. Lakip na 4 ka buwan nga puya sa barangay San Francisco. Unom ang nasakit, lakip na ang usa ka healthcare worker. Sa pagsusi sa Provincial Health Office, sagad sa mga natakdan sa virus, wa mag-face mask kay dili mo tuo og COVID. Wa gasunod sa social distancing o nagtapok alang sa mga salo-salo og inom. Sa pagkaroon, 2,812 na ang total cases sa COVID-19 sa Negros Oriental. Misakasab ang active cases sa 442 ug 2,291 ang total recoveries.